Okay, mga pinanggan ako, mga kiksunan malipay, no? Sab nga pagpakiguban, kaninyong tanan na karunin lang yugto, no? Sab nga itong tulumanon tingog sa paglaom, special edition, nga magatagi kini sa pulong sa Dios, kanahan ay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson, na naplastar kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga kaigsunan, ang ito ang pag-aisgutan karon mao kining suhito nga nagkanayon, the Royallove Song, ang harianong awit sa gugma. Muna ito ang pag-dugukan o pag-tutukan karon mga pinangga ko mga kaigsunan. Pero sa di pa tamo pala na gusto na ko ipibalukan ninyo nga karong adlawa, kauban ko ninyo din sa 70 Adventist Church, Kabidjanan, New Corelia, Davao del Norte. Okay, so magdugok tanan karong Sabado din himag kisunan kitang tanan alang sa tuang special Sabbath fellowship. So gidapit ako ang tanan sa pagtambong ni inidinindapita mga kapamilya kaigsunan. Okay, parayunta sa tuang paghisgutan din ni karon o ato sa ipataliwan ako sa kapagampo, magampo ta. Dalay ko nagbalaan ang mga Diyos kanay ikaw sa mga langit, nagang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalay ko ikaw sa walay katapusan nga nagabubo si mong grasya o kaluoy sa tanan ng mga nagpaminaw. Hinaot Ginoo ang tanan mga naminaw karon imong tambalan ng mga balatian, tagamos na kaalam ng langit nun, o ang mga nagasuporta nini panalangin ni intan ng panginabuhi, panrabaho, o may panglawas, o labaw sa tanan nilang pagtuo, magkakaligon diha kanimo. Panalangin ni intan usab ang tanang mga sponsors, mga donors, o ang tanang mga kawanin ng istasyon nga din na play kini nga broadcast. Ikaw mag-auban kanila Ginoo. Sa tanang kapamilya sa LCM, nagdumala sa LCM, o sa tanang mga nagdumala sa organized church, sa 70 Adventist Church worldwide, nga gidumalahan kini sa General Conference of the 70 Adventist. Amahan kami ng aliupo, kanimog pasilwa kami sa mga sala, kinintana na magitugyan kanimog ilaman ng madawat, pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan na itong suhito nga pagadugukan karon makita na ito kini ausbon ko the Royallove Song, ang harianon nga awit sa gugma o itong pagadugukan mga pinangga ko mga kapamilya. Ang itong memory text ausbon ko makita na ito sa Songs of Solomon 8:6 from the New King James Version. Nagkanayon, set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm, for your love is as strong as death, jealousy as cruel as the grave, its flames are flames of fire, a most vehement flame. Sa Bisaya, ha? Guniti ako og isilyo. Ha? Isilyo diha sa imong kasing-kasing, isilyo usab diha sa imong bukton, kay ang gugma ligon sama kaligon sa kamatayon. But pa sa but dili mapunggan. Kung kamatayan di mapunggan, ang guma po di, po mo mapunggan, oy. Jealousy as cruel as the grave, ang silos, grabe po, mura po minteryo, kot-koton, lataon yung kagmayo. Its flames, ang iyang kalayo, kalayo yun sa kalayo, o grabe kainit. Kining tanan, yan ang punto mga kaigsunan. O sumun ko sa Songs of Solomon 8:6, ang isgutan, dinhi karon mga pinangga ko makiksunan. Okay, alang sa pagsabot sa itong tanang mga kapamilya kiksunan, what the Songs of Solomon would like to share to us now is about sexuality. It's about sexual relationship. Sometimes, we are in the culture and many different cultures around the world that sexual relationship is not allowed to be discussed. Bawal ang paghisgot may tungod sa sexual relation. Baka litok ka og sexual pero imong bisayaon dili mo pwedeng litukon ambot og ngano na. Pero what time mahimo ni na, we cannot blame you because we are under the Philippine or Filipino culture. Ultimo gani ang kinatao nganlag og babay nganlag bulak og lalaki nganlag langgam. So maunay mga punto mga kaigsunan that sometimes our youth, our young people, nagtubo sila, nga wa sila kasabot anang mga butanga, and they will only understand it as a sinful thing, o sa kasala nga butang, mga pinangga ko mga kaigsunan. I would like to tell you, the Bible is not against sexual relation.
the Bible is not against sexual act or sexual activity. Supak lang ang Biblia kung buhaton nimo kana outside marriage bond. Supak lang ang Biblia nga kung ang sexual activity buhaton nimo gawas sa kaminyoon. So, dinhi sa balaang kasulatan ng atong sabton, masabtan nato nga ang sexuality, ang sexual relation is a gift from God para sa mga minyo. Walay wala maminyo, walay labot sa maong gift. Ang pagminyo, mga pinangga kung mga kasulatan, is a great challenge. You need to become dare, you need to become strong, you need to become decisive when you are going to take, to get into marriage. Para sa mga taong talawan, dili sila magminyo. Para sa mga taong mahadlok og responsibilidad, dili sila magminyo. Pero para sa mga taong nga ni-take og challenge, ilang gidawaton ang tanang mga kapangakuhan sa kinabuhing minyo, nga tindugan gyud na magkanunsahay, God is preparing for you something very special, and that is sexual relationship. Ang sexual relationship, usbon ko, sexual relation is a gift from God. O niining atong pagtuon karon, how to enjoy it, kung saon nato na sa pag-enjoy, and what are the limits of this kind of relationship? Do na ba'y limit? O bisag kinsa lang ba maka-enjoy sa maong sexual relation? Sa tibok si manang atong gitunan, mga kaigsuonan, atong nasabtan nga dunay mga butang on how to express our love. Duha, how to express our love and how to keep our love alive. Usaon pagsulting I love you. Usaon pagsulting nga gimahal ko ikaw. Usaon pagsulting nga palangga ta ka. Unsay buhaton nimo? Ug unsaon pod pag-maintain nining gitawag og gugma, mga pinangga ko, mga kaigsoonan. Dunay mga topic ko ato pag-isgutan on how to express our love. The physical and the spiritual love, the love and friendship, the physical expression of love, and how to keep the love alive. Doon natin topic na pag-isgutan nga love that waits and the love that limits, or the limits of love. O sa mga limitasyon sa gugma, mga pinangga ko, mga naminaw. Higalag, mga pinangga na ko, mga kaigsuonan, doon natin gitawag o physical and spiritual love. Now, when you are going to express your love, subot pasabot, ang spiritual o ang physical love, they are related to each other. Mabitong doon natin yung physical love para masabta nato ang gitawag o spiritual love. Gusto gani sa Ginoo na ang iyang gugma masabta nato o pag-ayo pinaagi sa gugma sa banag asawa. Nag-ingon nga, bana, higugma imong asawa. Mayingon nga si Kristo na higugma sa iglesia. Subot pasabot, ang gugma sa tao ngadto siyang asawa o ang gugma sa asawa ngadto siyang bana sama sa gugma sa Dios o sa tao, mga pinangga ko, mga kaigsoonan. Only that is what we call spiritual love and physical love. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20, for you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit which are God's. So, gipalit ka mo sa sakabili. Busa, himayaan ninyo ang Diyos diya sa inyong lawas o sa espiritu nga diin mga butang nga iyaha sa Diyos. Higalag, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, if your body is consecrated for the Lord, if your body is dedicated for the Lord, you have to keep your body holy. Doon ay mga Greek idea or ideology nga nagdagan karon sa mga Christian churches, mga kaigsoonan, teaching that the soul and the body are two big different things. The soul is the spiritual aspect and the body is the physical aspect. Ang soul, ang spirit, mga kaigsoonan, buutan, maayo, balaan, samtang ang lawas dautan. Sa dihang si Adan o si Eva nakasala sa tanaman sa Eden, ang nakasala, ang lawas, dili ang kalag, mga kaigsoonan. Busa, tungod kay ang sexual
relation or sexuality, kalihukan man nga iya sa lawas, gikonsiderar nila nga ang sexuality is a sin o sa kasala ang sexualidad. Sorry harin ako na mabinisaya. Kaya nata sa under ta sa culture nga bawal ibisayaon ang sexual. Kamu na lay boat pa sa kamu na lay musabot din ha mga pinangga ko makiksunan. Pero ang balaang kasulatan wala wala magsulti nga ang sexuality o sa kasala. Ang sexuality mga kiksunan dili sala. Kay gani sa wa pa makasala si Adan og si Eva sumala sa Genesis chapter 1 verses 26, 27, 28 gisugo na si Adan og si Eva sa pag dagsang o pagdaghan, go and multiply and fill the whole world. Pagdaghan kamo, punan ninyo ang tibuok kalibutan. So dinhi imo masabtan mga pinangga ko makaigsunan nga wa pa makasala si Adan og si Eva, they are now allowed to enjoy sex. So dili sala ang sexuality mga pinangga ko mga kaigsunan. Ang spiritual aspect mga kaigsunan o ang physical aspect are two inseparable aspects. Like if you open your Bible in Genesis chapter 2 verse 7, and God formed man out of the dust and breathed in it through his nostrils, and the man became a living soul. Sa ito pa, ang tao mga buhi, ang tao nga dunay lawas, unod nga buhi, siya gitawag usa ka living soul. Sa ito pa, dili pwedeng bulagon ang kalag o ang lawas. So, imong tanawon mga pinangga ko mga kaigsuonan, nga ang kalag o ang lawas, kinatibukan ang but pasabot niya na o sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 22-23, up to 23 something like, mabasa nimo nga unta ang Dios sa langit magabalaan kanimo sa kinatibukan sa imong lawas, sa imong nauna ug sa tibuok nimong kalag. So sa ato pa, when we consider the soul as holy, the same with the body, because the body is part of the soul. So mao na mga pinangga ko mga kaigsuonan nga ang Song of Solomon nag-address siya sa lawas nga relationship isip natural, ha, kaning sexuality or sexual relation nga ginabuhat sa physical aspect ginahisgot niya sa Song of Solomon's page chapter 5 verses 10 up to 16 gihisgot niya the feet, ang tiil, ang belly, ang bukton, ang dodo, ang dughan, ang mga kisses, ang carices, ang pagkis, ang paghalok o ang pagkakos. Kanang tanang butanga mga kaigsunan, ginahimo kana nga physical nga kalipay sa mga kaminyoon. And that is a holy thing for married couple. Usa kana kabalaan nga butang para sa mga taong minyo nga nagapaminaw karon. Now, gi-emphasize ni Malamon Solomon mga pinangga ko mga kaigsunan, sanglit nga ang sexuality dili man sala, iyang gipasabot nga ang kinahanglan nga ang panagtiayon, ang pundasyon sa panagtiayon is friendship. Do not say to the person, "Hey, I love you," while you are not friends yet. Dili pa mo friend yung mayunag kag "I love you," bahapakan ka ni ana. Amiguha sa og maayo, let it be that your friendship stays very strong relationship sa inyong duha that will bind you very strong, then ay hapakamingon nga kabalo ka suod na magyuta kaayo pastilan. I wanna show you my love. Sa to pa, ang love mangod mga kisun, must be intertwined with friendship. Ako ba mga di, ba mga friend, mabito na gingalag boyfriend, gingalan o girlfriend, because in friendship, that's the time that all thing will start. All the love in marriage will start. The love of the opposite, the attraction will start. Mabito na ba yun? Natintal man ko, Pastor. Ay, friendship raman tong amoa. Siyempre, diha man na magsugod sa close friendship. Ang inyong hamanggong problema, kamong uban man ko rin nag-friendship karon, manglampas na mo ba? Mag-friend mo, maghigalaay mo,
may lang ang tatingali ko dalagag ulit tao, okay lang. Ang inyo kay, when you friend, when you make friend with your opposite sex individual, doon na mag, as a friend, doon na magiging mga care, doon na magiging mga worries, doon na magiging mga pagregalo, paghatag, pag-attention, time, communication, naa magiging na siya tanan. So, diha na siya mag-start mga kaigsunan. Ngamin, di kang, one day, I only wake up, I woke up, then I realized that I love you. So, yun, ana, muna'y gusto ni Maalamon Solomon nga, marriage must be founded in friendship. Love and friendship. Daghan kayong magtiayon karon mga kaigsunan nga dili friends. Ang ilang friends, ang ilang silingan. Which is, mura na lagay, muli ko kaya nasi kumpare ni mo. Muna muli ko kaya nasi kumpare ni mo na nayabag na. Ang punto diha, na mangutan ako ninyo, kamo mga magtiayon na minaw karon, who is your best friend? Hinsa man yung pinakasuod ng higala, let it be that your wife, let it be that your husband is your best friend, or else something wrong will come out. Nailaing mahitabo mga kaigsunan. In order to enjoy to the fullest of your relationship, men and women who marry their husband and who marry their wife or their spouse, let it be that they must be friends of all best friends. Kinahanglan suod yud mo, amigo yud mo, kay pagkatampuhay mo sa inyong pagbati, sa inyong gugma, ang musalo ang friendship. Walili mo friends, makadiskustuhay na mo sa inyong, inyong kaminyoon, so kisa pa yung musalo ninyo sa pagbati, wala na. Kung friend magun mundo ha, you will spend together, you will communicate openly, then you will care about each other, and that activity, mag-communicate, mag-istorya, mag-concern, kana magun nga activity, that is a loving relationship. And kung magtiayon mong duha, that will help your spouse to come together. Makita ang inyong gitawag o mutual attraction and compliments and affection gestures. However, true love is not natural for us. Ang tinuloy ng gugma din na siya natural lang. It is a gift from the Holy Spirit. So, we cannot say nga, yeah, I love you and I can do best everything about you because I love you. No, you cannot say that. You have to depend on the pouring out of the Holy Spirit that will keep on inspiring you. Sa inyong paghigugma sa inyong bana, sa inyong paghigugma sa inyong asawa, apilagyo ninyo ang balaang espiritu, mga pinangga ko, mga kaigsunan. Si Balaamong Solomon sa Kapitulo 5, versikulo 16, matod pa niya, his mouth is most sweet, yes, he is altogether lovely. This is my beloved, and this is my friend, O daughters of Jerusalem. You cannot say that he's my wife and he's not my friend. Neither you can say that he's my husband and he's not my friend. You should say that he is my best friend. Your best friend is your beloved. Ang imuhang best friend, mawang pinakamahal nimo nga butang sa kalibutan. Para sa mga nag-friends karon mga kaigsoonan, congratulations! Congratulations because friendship, love and friendship is also a gift from heaven. Now, what is the physical expression of love? Sa King of Solomon, kang King Solomon sa Songs of Solomon, chapter 4, verse 16, matulpalit my beloved come into the garden and taste its choice fruits. So, ang kaminyoon, gipakasama o garden, mga kaigsunan. God encouraged Adam and Eve to become one flesh in the Garden of Eden. So, it is a metaphor, mga kaigsunan, from the Song of Solomon, na ang lawas sa imong bana, ang lawas sa imong asawa, can be your garden. Kanang garden, mga kaigsunan, nga din na nimo ati manon, mapuyan nag-ilaga. Mapuy-an na siya og bitin. So ang tanaman nga mao ang lawas sa imong bana, ang tanaman nga mang lawas sa imong asawa, ati manana panindutan na
pag na ay bilbil sapsapa na pagita ay pamaagi nga kana nga mga bilbil mga wala na mura ba garden ba nga na deform man akong garden ako ning tarongon akong garden na ay mga sagbot-sagbot nga wa nakaganay pangibta na but pasabot ipaparlor ang imong asawa ipabody belt ang imong asawa vice versa sa imuhang bana palitig bagong sinina imong asawa nga angayan kaniya at imanapod ang imuhang bana sa iyahang tupi, sa iyang buhok, sa iyang bungot, sa iyang kuko, sa iyang baho, sa iyang body fit, sa iyang mga pantalon, sapatos o guban pa, at imanon imo siya, kaya nga naman, siya ang imuhang tanaman. Kini nga expression mga kaigsuonan, usa kini ka sexual relation, diha sa kami niyoon, nga gasa kini sa atong Dios. Like the Garden of Eden is a gift from God. Ang common expression din hi mga kaigsunan nga intimate kayo nga to know your spouse. You should know your garden. Kamano ba ka the best fertilizer in of your plants in the garden for your plants in the garden is the footprints of the farmer. Aron mo nindot ang imuhang garden, kinalan dunay farmer, ikaw nga tag-iya sa bana, tag-iya sa imong bana, tag-iya sa imong asawa, nga maoy imuhang garden, at imanon ni mo pag-ayo sige kang mag atiman ni ana mag himo ni ana. You should know about your garden. Si Adam and Eve, Adam happened to know his wife Eve og si Eve nang anak. So ang relasyon sa banag asawa gitawag na siya og knowing each other og sa Hebrew gitawag og yada and that is for intimate relationship. Og kanang intimate relationship between husband and wife maunay gipakasama sa intimate relationship between you and your God. Iyon ana ang but pasabot ni mga pinangga ko mga kaigsunan. Now, kanus aman ang gugma nga tama o sa may limit sa gugma? Kamong mga nangihigugma na mga batan-on niya na minaw karon. When you love, don't forget you are not yet married. Ingon si Sister White, kung doon na may mga trato karon, ayaw ninyong isipa, ayaw ipa-feel sa ila, nga bana na nimo siya. Ayaw ipa-feel nimo sa ila, ha, nga asawa na nimo sila. Ayaw. Nga naman, something wrong will come out. Sa Song of Solomon, chapter 4, verse 12, magkanayon, a garden enclosed is my sister, my spouse a spring shut up, a fountain sealed. So, ang iyang asawa, mga kaigsuonan, iyang gitawag og usa ka enclosed garden. But pasabot, virgin. Gitawag niya og spring shut up, sirado nga spring, og ang sealed fountain, ang fountain sealedo pa. But ipasabot ni Malamon Solomon, iyang gi-encourage mga kaigsuonan nga kinahanglan ang pagka-virgin sa lalaki og sa babay imong i-preserve until sa imuhang kaminyoon. Di kay magpaguna na kagmaayo din hawa pag ani ka maminyo iyang imong garden imo na gipaguna bisag kinsa lay mo anang muguna hangtod sa pag-abot na sa panahon nga ang tag-iya na gyud sa maong garden nga imong pakasalan mano gimabot hay naunsa naman ni inag natusak-tusak naman ni sa mga guna ning ako ang garden so dako na kay repironon. So sa King o sa Song of Solomon's chapter 8 verses 8 to 10 the family of the young Shulamite was wondering if she was old. Closed. But pasabot, virgin, mga pinangga ko mga kaigsunan. So, dito yung gi-affirm nga virgin pag yun, ang maong iyang asawa, mga pinangga ko mga kaigsunan. Ang mga lalaki, sa atong panahon karon, oh, arte kayo, mangita yun sila babaeng virgin. Nya, after knowing, kasi sila di ang lalaki mismo, di na di ay virgin. So, mangita mo, virgin, nga kamo rin na ganipon mo virgin. Nyo, saon nyo pagkaybalo nga virgin bagdili, ay, pastilan, buako ninyo ang pakwan, wapagani, bayari pagkasakit sa dughan, anak mga kaigsuonan. Bayari sana ninyo, palita sana ninyo ng pakwan, buhati sa resibo, nga napalitan na nimo, ay hapa nimo buakon ang pakwan. Di kay buakon nimo ang pakwan, nga wapagani nimo mabayari, dako kay ng alkansi sa tindera. I would like to tell you that. So ang tinunan ay nga gugma mga kaigsunan, kinahanglan intelihente, bright, makabalo ka og asa ra imong limit. Si Malamon Solomon sa ato ang key text sa chapter 8 verse 6,
put me over your heart and your arms, never to be taken off, for love is as strong as death, jealousy is as hard as the grave, its bright light is like the light of fire, the very fire of the Lord. But pasabot mga pinangga ko magkisunan, ibutag ko nga silyos imong dughan, silyos imong mga bukton, ayaw tanggala. Kaya ang gugma ligun kayo sa mas kamatayon, ang jealousy, gahi, cruel, sama sa lubnganan, o ang yahang kahayag, sama sa kahayag sa kahoy na nagadilaab. Buti pasabot mga kaigsunan, ang panaghiusa sa lalaki o sa babae, nag-reflect sa relationship between God and men. Ang imuhang paghigugma sa babae, nag-reflect sa gugma ni Kristo diha sa iglesia. Ay ko po nga babae, ang pagpailalom po nimo sa gugma o sa kalalaki, nag-reflect po sa pagpailalom sa iglesia diha kang Kristo. Sa to pa, do it in a very spiritual and religious way. Sa to pa, ang kaminyoon mga kaigsunan is not only a physical union, but it is a spiritual and a physical union. Because you cannot separate spirituality and physicality. Ang pagkaunod nun o ang pagka-spirituan nun, di na nimo pwedeng mabulag. So they must be inseparable. So ang imong relationship sa imong bana o sa imong asawa, usa ka relasyon nga espirituhanon, usa ka relasyon nga lawas nun. Pero kung lawas nun lang, di ata madaot, apila na to pagka-espirituhanon, mga pinangga kong kaigsunan. Busa, mga pinangga kong mga naminaw. Si Sister White, sa Adventist Home, chapter 15, page 19 to 100, bisayaon ako dito pagbasa, ang langit nung gugma nakuha na to gikan kang Kristo, o kana nga gugma di na muguba sa tawhanon nga gugma, nag-apil hinuon siya ni ini, naglangkob siya ni ana. Pinaagi ni ana ang tawhanong gugma, iyang gipasabot pag-ayo, iyang giputli o iyang gipadako, aron mahimo kining usa ka tawhanon nga gugma, kunya dili na siya magdala sa bunga hangtod dili mahiusa kauban ang langit nun nga bunga, mga pinangga kumakisunan. Sa to ba, it is a human and a divine combination. So mga pinangga kumakisunan, wala naman tayo oras sa aman nato matiwas. But anyway, that's all. Ang atong pasabot. Okay mga pinangga kumakisunan, wala naman kita panahon sa pagkikuban kaninyo. Ako na ipibalo kaninyo nga karong Sabado ha. Kauban ko ninyo dinhi sa Kabidjanan or Seventh-day Adventist Church, Mount Sinai, Kabidjanan, New Corillia, Davao del Norte, alas sa Special Sabbath Fellowship. Okay, usbon ko, wala mong kita'y oras pagkikuban ka ninyo sa ngalan naman kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ, katuang Great Provider. Ako sabi niyo, kapamilya, ni mong ulipon sa pagwali sa mimbalita, Pastor Israel Villaver, the first na magingon kanimo, malipayong adlaw ang igpapaulay.